O nara tong ang pakita ng mga katuba ko tong red palm ba. Red palm. O tsada kay giglinya mga katuba ba. Yo, what's up mga katuba? This is Mananggite MP4. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon mga katuba, no? So, nagdi-deliver naman ako ng tuba ngayon mga katuba, no? Nandito na ang tuba. So, nahalinan ako duhag tunga kagalon mga katuba. So, ako lang ibilin ang galon dito mga katuba, no? So, ako saan ihato dito mga katuba. So, bago tayo magpatuloy mga katuba, intro muna tayo. Let's go! Mga katuba. So naara mga katuba og bit-bit na ni Rere ang tuba. So i-transfer sana dito kay ako na huwata ng galon. Asa man dapitan yung mga bulakan eh. Aw karon na. So kinsa to gusto mo order og Korean grass, bagras, ala dire ra mo sa kuan. Sunto ni ba? Sunto? Sunto igpit. So gwapo kay ilang kuan diri mga katubaw. Mga katubaw. So kana kay gigutad-gutad na siya mga katuba. Ready to lukat na gyud to ana gilukat naman day gani ni Salde oh. So mao na owner sa kuan mga katubaw. Sa kining tanom diri mga katubaw. Mao na ni yang mister mga katuba si Rere. Dili ra ba mo tan-aw oh. Tanaw pud bigo. Oy. Kumusta ang tilapia na to dito? Oh, nakakala, nakatagin mo kakilo kada isa na. Araw tayo mong baruto dire. Sa baruto. Muna baruto sa mala mga katuba. So layor makaing dagat dire mga katuba. Pero abi na kog sa dagat ra ni baruto mga katuba. Sayang baruto. Itas tado mga katuba no. Oh. Ready to ko na ginila mga katuba. Tanom kay na ipayong. So napay butangan lang sa libot sa kuan, kulambo just ibabaw para dili matagakan og mga dahon. So mao ni bag-ong tanom mga katuba. So ni hits na lang ko diri mga katuba no, gikan ko nag-deliver tuba pero atong itanaw ilang tanom diri mga katuba kay gwapom kayo. So inganaw na sa mga katuba. Puno kuan tubig kay kumuton man sumuna siya mga katuba. Kay lapukon ba. Oh nara mga katuba. So di na lang nako explain mga katuba no kay naka-vlog man gyapon ko ni sa una nga kuan gi-explain naman ako unsa ang pagtanom ug unsay diskarte gyud. Ato na lang ipakita ni kuan mga katubaw. So luag kay ilang mga kuan diri mga katuba. So pangutan-on nato ni og pila gid kabuok ang makuha ni mga katuba no. So kini tanan lugar self pila man makuha ni? Ha? Pila ni tanan paingon dito? Paingon dito ba? Oh, na daw sa 50,000 mga katuba. Pila na ang kuan Basta magkugi lang gid mga katuba no. Pero gi suhol gyapon ni siya patanom mga katuba. So atong tanaw ni ang bulak karon mga katuba no. Oh, napay maintenance ani mga katuba. Palit pa kaanig abono. Nabasukan pa nimo. So karon mga katuba ato ning tanaw ni ang mga bulak. Tsada yung mga bulak nila mga katuba. Kinsa itong gusto mo palit? Ari lang mo sa Sunto igpit. Sunto kuan man abay para so na sila bagong bilya mga katuba. So na red pa mo. So gwapo kayo ilang bulak nila mga katuba. Mo na red palm. Kini din mga tuba mo ni kuan talisay. Talisay ang tawag ani. Itong gagmay dahon nga talisay. Gitriman nila ni. Yan. Apa mga katuba diri no? Oh. Okay, tsada kay mga bulak mga katuba oh. Kini siya mao na pangbugnaw ni siya. Pre. Pambugnaw ni siya nga bulak. Wala ko kailas mga ngalan ani. So naraw. Oh, napay ko ano niya bulak. Taas nga bulak ba? Wapo kayo mga katuba oh. Kini ampay gini sa kini nga porma. Murag pambugnaw gini siya.
Napay murag ko na ni mga katubaw. Murag tiktre ba og dahon ba? So nara mga katuba. Sada kayo. Sada kay gi-arrange ginila ba? Sada ilang kuan dire kay gi-arrange ilang kuan tanom. Oh, sa ganahan lang mga katuba. Oh, naraw. So, atuan sa natong ikas karon mga katuba no kay dito na to makita ang mga bulak gid nga mga tsada kay mga katuba. Ito sa pikas. Gibutangan lagnit mga katuba. Aram pinakaluang nga bulakan nila diri mga katuba. Diba? So ako lang gi-hits dire mga tuba no, gikan ko nag-deliver og tuba. Kita na ako ang mga bulak dire. Yan. O nara to ang pakita gyud mga tuba ko tong red palm ba. Red palm. O tsada kay giglinya mga katuba wa. Dapat dire mga katuba. O tsada kayo napay kanang di lang ko kailas mga ngalan sa bulak mga katuba, pasensya na no. Eh di man ko landscaper god. So ako lang ipakita mga katuba no. So napay ko andre mga katuba. Di murag barikitid og kuan ba dahon no. Dili ni siya laya nga dahon ma, natural ra ni nga kuan. No? Natural na niya kulor nga dahon. Napoy ko nang murag kaimito. Yan. Oh, luwag kayong bulak na. Gwapo kayong mga bulak na mga katuba. So, atong subayon ni mga katuba, no? Ano pa mga katuba, oh? Pag kanindot yun kayo mga katuba. So, kinsa tong gusto magpalit og mga bulak. Naibulak nga kuhan rin mga katuba. Gusto sa init, napoy gusto sa bugnaw. So, namang gibulak nga kuhan, no? Nang ampay po sa init ba? Napoy bulak nga katong para bugnaw po. Yan mga katubaw. So wala lang ko kabalo sa presyo ng mga katuba no kay ang tag-iyan murag nilakaw pa man pod. Yang ni wala lang ko ba nanghid lang ko nga mag vlog lang ko diri ba. Ko pilay mga presyo ni. Kung kana siya mga katubaw. Mura siya glaya og dahon mga katuba ba. Pero dili na siya laya mga katuba no. No? So napay mga Korean grass dire na po do. Gwapo kay ilang Korean grass dire. So pasensya na mga katuba ako murag sabay kay ang iro mga katuba no. So pasensya na. So tsada kay ilang tanom dire mga katuba. Makapili gid mo kung dire mo palit ang mga bayar mga katuba no. Kung dire mo palit makapili gid mo mga katuba. Wag kayo mga katuba. So, direta mga katuba, ako ning amigo ang nagtanom ani no. So, dilalim gyapon ni mga katuba, mag suhol na gyapon ka kung magpatanom ka ani mga katuba. So, nara, ako nang amigo mao gini panginabuhin na diri mga katuba. Eh oh, mao na mga katuba. Dudo sa pilan. So, mao na mga katuba, ang gaingnon no. Bason. Ya kumut-kumuton na siya mga katuba, kumut-kumuton. Ya patagon ba patagon. Ako magpatag, kunison din to ang binhi. Tisok. So kinahanglan gina siya kung bago pa nagtanom mga katuba, bago pa gitanom. Lang gina buntag udto hapon imo na bunyagan kay mamalha na siya kay mamatay man pud na siya. Gawas og maabot og sa kasimana. Kay pwede na sa isa ka adlaw kay sara ka mo bunyag. Pero 2 weeks 3 weeks mga katuba, pwede na siya ma-harvest. Kaya pag abot og 1 week na gikan sa pagtanom, pwede naman siya abunuhan. Oh, apo kay pagtanom nila mga katuba, sunson kay ba? Oh. Yan oh. Sako. Tax? Sako. Oh, nara duduk sa pilan. Hay sa hay. Oh. Tara yang misis. So timbang kay yang misis no pagtanom no. Hay sa. Hay sa ba? Oh. Ano,
Yan. Shout out ang mga amigo ko na, shout out. Okay. So, mao na mga katubaw, wapo kay area ba. So na kasugok ko dire kay dilibira na kong tuba ba na. Kasugok mi ko dire di ako lang pong gihits og wala mga bulak bitaw. Kay basin og naapoy ganahan mo palit. So pwede ra mo comment. So ako ra pong muhatag mong number, ihatag na ako sa ang number ninyo ang gihatag sa ako pong ihatag dito sa tag-iya gyud sa aning tanom. Kamo balag kamo na magkinunta ka dayon. No? So silbi tabang ra po ni ako ang mga tuba. So ana man naman sinabangay ra man gud tagod. No? Sinabangay ra man ta mga pobre. So ana ta man gina. So yan mga tuba. Hindi na tayo magtagal. So shout out ko sa mga viewers, subscriber o followers no. So kung kisa tong wala pa nakapalo sa ako ang Facebook page, paki-follow na para updated mo sa ako ang ipang-upload nga mga video. O sa ako po mong YouTube channel, paki-subscribe na lang para updated din kayo sa mga video ko. No? So, hanggang dito na lang tayo mga katubano. So, shout out na muna ako sa mga OFW dyan. So, mga idol, ingat kayo palagi. Magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat dyan. Ingat kayo palagi idol kasi malayo kayo sa Pilipinas. So, hanggang dito na lang tayo. Bye-bye.